Mga igsoon ko diha ni Kristo, aniya nakita sa ikaapat nga Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Karon sabag Good Shepherd Sunday. Ang pipila ka mga bersikulo nga maoy nagtapos sa gibatbat ni Jesus may tungod sa mayong magbalantay, naglangkob sa kasinatian sa matag Kristiyano sa iyang pagpakagihilambigit sa Ginoo. Si Jesus mipaila sa iyang kaugalingon nga ganghaan sa mga karnero ug ang ilang magbalantay. Apan ang iyang mga kaaway wala makasabot niini, kay dili man sila mantigong mugamit og sambingay. Gihagit nila siya, "Tugani kami sa walay lipod-lipod, kung ikaw ba gayud ang Mesiyas." Agig tubag, si Jesus miulagway sa kinaiya, ang kinahanglang sagupon sa mga karnero, ngadto kaniya, ang kinaiya sa mga magtutuo, ngadto kaniya nga pinadala sa Dios. Ang sukaranan sa pagkahilambigit sa mga Kristiyano, ngadto kang Kristo, mao ang kayusahan sa amahan ug sa anak. Ang akong amahan ug ako usara. Si Kristo mismo ang atong dalan paingon ni anang maong kahiusahan. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog ug nagsunod sila kanako. Gitugyan sa amahan ang iyang mga karnero ngadto kang Hesus ug si Jesus nagdala kanila ngadto sa kinabuhing dayon. Ang krus mao ang ganghaan, si Jesus mao ang magbalantay ug ang gihalad nga kordero. Giluwas kita niya pinaagi sa iyang kinabuhi. Tungod niini ang iyang kinabuhi nahimong atua ug kita nagpuyo diha kaniya. Ato kining pamalandungan, ingon niini kasuod ang imong pagkahilambingit kadto kang Hesus. Mao kini ang imong nasinati. Kun mao, unsa man ang nakapasayon sa maong pakigsuod, kundili ngano man unsa man ang nahimong babag. Kay balo sa dili pa magsugod, adunay sikan koleksyon karong alang sa edukasyon campaign sa JAMGO, Hagna Movement for Good Governance. Ang salamat. Palig manidug og atong awiton ang awit sa pagsugod. Amen.
sa Diyos suwati sa kalipan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, mayong buntag niyong tanan o welcome nining atong santos nga misa. Aron sa atong bahay na rumahimo kita ngayon og takos nga magsaulog nining santos nga misteryo. Atong hinulsulan ang tanan atong kalapasan nga atong nahimo batok sa Dios ug sa atong isig katao. Nagakumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan. O kaninyong mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamon sa unahuna sa pulong ug sa buhat. O sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyong mga igsoon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala ug dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Salamat ay kami sa iyo.
Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios dada kami nganhas sa katilingban sa mga nagtagamtam sa mga kalipay langit nun. Aron madangat namo ang kamapabsanon gumikan sa kaligon ni Kristo nga among magbalantay. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nga buhi kariban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Gikan sa Perga, miadto sila sa Antioquia sa Pisidia, ug sa adlawng igpapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingko didto. Ug sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo ug si Bernabe sa daghang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuohan sa mga Hudiyo. Gimaymayan sila sa mga apostolis o gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tao, nangasina sila og misupak sa gisulti ni Pablo og ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo og ni Bernabe og miingon sila, kinahanglan kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway man ninyo kini og wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo, aron pinaagi kanimo ang kaluwasan mo abot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidaig nila ang mensahe sa Ginoo ug kadtong gipili alang sa kinabuhing dayon na himong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni atong yutaa. Apan gihulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babaeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostolis ang abog sa ilang mga tiil batok kanila ug mipadayon sila sa Ikonyo. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiting malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya
uban sa masadya nga awit. Tangiyang lungsod sayri ninyo ngang Ginoo mao ang Dios, gibuhat kita niya, iya gayud kita, kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Ang Ginoo maayo gayud, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan, ug ang iyang kama tinumanon hangtod sa tanang kaliwatan. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kinotlo, gikan sa basahon sa ang gipadayag. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalailaing nasod, banay ug katawhan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisti silang puti ug nagbitbit og mga palwa. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Og miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti og gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa anaa sila sa atubangan sa trono sa Dios ug nag-alagad kaniya diha sa iyang templo adlaw ug gabii. Ug siya nga naglingkod sa trono manalipod kanila. Dili na sila gutumon ug uhawon, ni magantos pa sa kainit sa adlaw o sa bisan unsang kainit, kay ang nating karnero nga anaa sa taliwala sa trono maoy magbantay ug magiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mata. Ang pulong sa Ginoo. Nindo baliho.
Ginoo manaa ka ninyo. Kinatlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili na sila gayod mga matay og walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan maoy naghatag kanila ngari kanako labaw sa tanan og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang akong amahan ug ako usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag ninyong tanan. Ginaingon sa mga kakaraan nga katong mga hingatugon mao toy mga kanding. Muna nga ang katong mga karnero sa Ginoo kanunay ito silang mangitag paagi nga makasunod sa pagpaminaw sa tingog sa ilang magbalantay. Nakarong buntaga testingan nato kung kinsay kanding o karnero ra buntaga, ha? Pasayloan ninyo kung ang pari mo ang pari nga nagwali mo hinungdan nga makatug mo, basig ang pari mao'y kanding. Mga binati ko maigsoon karong adlaw sa tibok simbahan gisaulog ang gitawag og Good Shepherd Sunday. Muna nga tugti ako ipadangat ninyo akong simple ug yano nga pamalandong mahitungod sa atong Ebanghelyo. Si San Juan nagtudlo kanato mahitungod kung kinsa si Jesus sa iyang pagkamagbalantay sa iyang karnero. Kining karnero nga giisgutan dinhi mao ang katawhan sa Dios. Kung inyong basahon ang Salmo kapitulo 79:13, nagpasabot nga ang karnero mao ang katawhan sa Dios. Lagtod pagkasulti mga binati ko mga igsoon, karong Dominggoha gipahinumduman ta sa atong Ebanghelyo sa pagkigsusi sa tagsa-tagsa nato kakaugalingon kung asa natang puntuha sa atong pagsunod sa atong labawng magbalantay nga mao si Jesus og atong usisahon ng atong tagsa-tagsa katanlag kung giunsa nato pagpaminaw dili lamang diha sa pagpaminaw kun dili pagpamati og sa atong pagpamati giunsa nato paghimugso og paghubad sa atong nabati ikan sa atong labawng magbalantay pinaagi og diha sa atong matag adlaw nga pagkinabuhi isip mga buutan nga karnero ni Jesus. Okay ra ba? Andam na ba mo? Hoy, andam na ba mo? Ang atong Ebanghelyo nag-ingon, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila o sila nagsunod kanako. Tanawa ang action words dinhi. Namati sa tingog. Tuganan da mos tinuod si San Pedro ang unang Santo Papa nagtudlo sa iyang unang sulat 2 versikulo 22 gikan sa baba ni Jesus walay nakaplagan nga bakak
Ang atong Ginoo nagtudlo sa kamatuuran. Kay siya papung sa kinaadman sa Ebanghelyo San Juan 14:9, 6:9, siya mao ang dalan, kamatuuran ug ang kinabuhing dayon. Sa ato pa, importante ang pagpamati niya ng maong tingog ni Jesus. Ang tingog ni Jesus posible na padayag og nabati nato diha sa panudlo sa Santa Iglesia Katolika nga gidumala sa atong obispo ug labaw sa tanan inubanan sa pagbulig collaboration sa atong kaparian, labaw na gayud sa mga kura paroko. Muna ang kining buntaga akong i-grab ang opportunity to remind us kay basig sa atong pagpaminaw na takatunong. Maglisod ta pagpamati sa tingog sa labang magbalantay. Maglisod ta pagsunod kung unsay ipabuhat ni Jesus sa atong pagkinabuhi matag adlaw, kun dili ta kaantigong maminaw ni mamati. Kabanday mo ni atong kumon nga pagkatawag isugo og asin. Kay wala lagi maminaw wa mamati pag abot sa tindahan na damag, pag abot ito ang napalit bitsin. Kay nga naman di kaantigong maminaw. Daghang mga tao nangabagsak sa exam o kaha di katunong sa instruction nga gihatag kanila ang hinungdan kay di kaantigong mamati. Daghang mga silingan, daghang mga banag asawa nga nagbungol, daghang sakop sa turil ni Kristo, mga karnero, unta, pero nagkinabuhi ingog mga kanding. Masa hinungdan kay di kaantigong maminaw. Kining pinulungan sa in English gitawag og obedience. Importante na. Mawitan ning kaming mga pari, labi natong kura paroko. Pag ingos obispo nga, oy, Monsignor Abit, mo na atong pastoral program, mo na pastoral activity na to sa atong Diocese of Talibon. Pong pas kinadman, Roma locuta, causa finita. Rome has spoken. Ang tanang lalis undang. Roma locuta, causa finita. Sa Latin pa. Musulti na gali ang Roma, bot pasabot. Musulti na gali ang Santo Papa. Musulti na gali ang Obispo. Way daghang reklamo kay humana. Kay nisulti na ang magisterium sa simbahan. Nato pagkasulti ang atong labaw, ang atong magbalantay nga makita. Visible head nato dinhi sa atong diocese mitingog na ug ang tingog sa obispo tingog sa labang magbalantay. Dili ako'y nagtudlo dinhi kundi ang ebanghelyo na nasa Lucas 10:16, ang naminaw kaninyo og namati ni dawat kanako, naminaw og midawat kanako ug sa nagpadala kanako. Laktod pagkasulti mga binati kung maigsoon, do not tay moral obligation pagpamati pagka masinugtanon sa labaw magbalantay. Muna nga daghan ang nagkaguliyang, daghang wa nakatunong sa ilang maayong intensyon diha sa pagpangalagad sa simbahan, pagwali, kanta diha sa misa, pagpangulikta o bisang unsa nga pagpangalagad sa simbahan, mga maayong katuyuan apan wa matunong usahay kay nganuman gahi ta og kasing-kasing, di ta kaantigong maminaw. Tistingin ninyo, tigaan na ganyan yung kasing-kasing, tanawa, magkayuring na mo, di na mo magkadimao. O nga, madugay ang inyong disposisyon, ang inyong taras, ang inyong batasan, dali lang kayo mo sa puton, dali lang kayo mo maglibog, dali lang kayo mo muriak, kaya naman, di man ta kaantigong maminaw. Muna maigsoon niya ito ebanghelyo karon, gipahinumduman ta ni Jesus ug ang mga batid ug makinadmanon sa simbahan nagtudlo kanato
ngaron epektibo ang atong pagkinabuhi diha sa pagtulunan ni Kristo, kinahanglan sundo nato ang tingog sa labong magbalantay, ginamit pagpinaagi sa pagpaminaw, ginamit labaw sa tanan ang dunggan sa pagtuo. Pong pa l'orecchio de la fede, bisogna ascoltare la voce di Kristo, pong pa atong paminawon ang tingog ni Kristo, ginamit ang dunggan sa pagtuo. Kay kung musunod ta diha ilabi na gyud sa pagpangalagad nato sa Ginoo, kung dili ta, kung wa ta niya anang pagtuo diha sa maong malabahong magbalantay, ang atong padulngan way klaro kapaingan. Dunay usa ka aktor nga Amerikano contemporary ni Monsignor Ore, no? Ulitaw pas Monsignor Ore nito higayon natin ni aktora. Monsignor Ore ulitaw maghapon pero murdugay rang nabiyudo parehaming duha, no? Si Richard Burton, kaila mo Richard Burton, no? Oh, mo kaila po tanan niya mo Monsignor kinsa na. Mipauli sa ilang dapit sa iyang lugar gigikanan, o nagkataon o natunong nga dunay gamay murag piyesta sa ilang lugar. Tungod lagi kay siya sikat naman sa tibuok kalibutan nitong iyang panahon, giawhag siya dito sa programa sa iyang kura paruko nga tiguwang na, no? Puti nagbuhok, marag mo siya ore ba puti nagbuhok. Gingnan siya, pwede ba ka mo kanta para sa mga tao nalipay silang nauli ka? Kantahi kuno sila sa Psalms 23, the Lord is my shepherd. Ningon si Richard Burton, musugot ko, mukanta ko, pero inhuman ako kanta, ikaw po'y mukanta sa Salmo 23, ibali ako'y una, ikaw sunod. Ingo pong kura paruko nga, kuha na kay tingog ba, kay tiguang nagod siya. O sige, kantahon ko na. Tuod man, gikanta ni Richard Burton ang Salmo 23. The Lord is my shepherd, na nindot kay pagkanta ni Richard Burton. Paghuman og kanta, na magakpak ang mga tao, nakadaig sila sa pagkanta ni Richard Burton sa Salmo 23. Pag umagkanta ni Richard Burton, nisunod ang kura paruko, tiguang nagitaw, ang tingog, mura na nalugpitan sa tilao, no? Kuha na kayo, murag maguwang lang sa gawhaw ang tingog, pero ni kanta gidin tao ng kura paruko, hangtod sa katapusan, nahuman gud niya ang Salmo 23, out ni taong tingog. Pero kay bawo mo ang sa reaksyon sa mga tao, nahilom sila o may nakita na Richard Burton nang lugmaw ang ilang mga luha, gikan silang kasing-kasing, gikan silang mga mata, nahilom ang tanan. Tuod ni sulti si Richard Burton, nidool siya sa kura paruko, ingnan niyang mga tao, sa dihang ako'y miawit o may kanta, na magakpak ang mga tao, nalipay sila. Sa ato pa pinaagi sa ako pagkanta, ang ilang mga kamot o ang ilang salabutan maoy natandog. Apan padre sa imong pagkanta, bisan tuod og nagkaawp-awp, wa man tuod sila mo pagakpak, pero nangalugmaw ang mga luha gikan sa ilang mga mata. Lakod pagkasulti, wa nimo matandog ang ilang mga kamot, apan imong gitandog ang ilang kasing-kasing. Sa unsay hinungdan, ningon si Richard Burton, I know the Psalms 23, but he knows the shepherd. O sa isulti ni Richard Burton, ako nahibaw sa Salmo 23, apan ang atong kura paruko, labawng nahibaw sa labawng magbalantay, nga gisgutan na namang Salmo 23. So mga binati ko maigsoon ni buntaga, akong tapuson na akong wali, nga kinahanglan giawhag tang tanan, nga makabaton kita intimate relationship with our good shepherd. Atong ilhon ang Ginoo og dugang pa nga kahibaw nga nagagikan sa kinahiladman ang kasing-kasing sa tao. Kay kung ang kasing-kasing sa tao maumol diha
sa iyong gitawag gugma sa Dios, gugma ni Kristo, sigurado 100% ang atong gipangita ning kalibutan na ang tingusbawan sa kinabuhi nga maong kinabuhing dayon atong makaplagan. Palihog manindog atong isunod ang kitang tanan, nagatuo kami sa Diyos ang amahan magahom sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta o sa tanang mamakita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa cross sa sugo ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya rumatuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuos sa Amahan. Mubalik siya nga may mayaon na paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak isimba siya og gihimaya og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios maghatag sa kinabuhing walay katapusan ngadto sa mga karnero sa iyang panon. Magampo kita ngadto sa amahan, masaligon nga walay makabawi kanato gikan sa iyang amahanong pag-amuma. Moingon kita, amahan dungga ang among pangamuyo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga pastor sa atong simbahan, nga mag-alagad sila sa Ginoo, diha sa kasadya ug madasigon silang mangulo sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga nagwali sa pulong sa Dios, nga isangyaw nila ang buhing kamatuoran ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang kanila nga namati sa pulong sa Dios, nga dawato nila ang gasa sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga kabanayan sa atong katilingban, nga magtahuray o mag-alagaray sila sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa atong mga kabatan-unan, nga musanong unta sila sa tawag sa Dios, sa pagkapari o pagkareliyoso, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Alang sa mga nangamatay, nga maayong magbalantay, magdala kanila ngadto sa buhing sa tubig nga magpahid sa tanang luha sa ilang mga mata. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among pangamuyo. Magagahom mga mahan, sa tumang pagsalig kami nga imong katawhan, ang karnero sa imong panon. Mipadangat nga na kanimo sa among mga pangamuyo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa patuhanon alangkan. Daigo ng Diyos ang sa mga igsoon, bagampo ka mo. Araw nag-ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo nga sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa ngalan, ug alang sa among kapuslanan sibok niyang santos nga simbahan. Itugo to Ginoo ang kanunay nga nagpagkalipay pinaagi nining mga misteryo sa Pasko. Aron nang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo, may mo nga tinubdan sa mong kalipay nga walay katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahal, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matharong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud nining may mayawong panahon sa pagkabanhaw. Kano sa si Kristo gihalad nga mo sakripisyo sa Pasko. Kaya nga mong karaang kalaot na tapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibago. Diha kang Kristo gitibok pag-usaba nga mong kinabuhi. Tungod ni uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibok kalibutan. O usabang mga anghel sa kalangitan, nidoyog pagawit sa imno sa imong himaya. Diha sa walay hunong nga pag-ingon.
Santos gayod ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu, aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao nga kong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usa, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala maapasay. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo nawa, si Kristo araw paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga matubang o mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imo sibahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa ni Cristian Vicente among Facebook sa mga kapriyan, mga madres, matyakonos ug tanang kalakad sa imong simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na silang tanan nga among gihandom karon nining santos nga misa. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, himuha kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya diha kaniya, gihatag na kanimo magahom nga mahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan.
Karato pangayoon samahan nga iya kitang pasayloon sa tong mga sala ug tudloan kita niya kanunay pagpasaylo kanila sa nakasalabatok kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tagda Ginoo nga among mga sala, kun dili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon atong ipakita ang pag-inigsunay. Kini si Kristo ang labang magbalantay ug ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kamo nga gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Panpamulong lang ng Kristo, makapi ka na pala sa kinapahintay.
Pinuligan usab ni Fermin Pagikan and family, Ramjack Dry Goods of Pahina Highway. Mrs. Bunaw and family, Lou and Sol Pagikan and family, Preston Somorostro. Rolly Mijos, Prasil Store, Galanido Store, Castro Jesusa, Celia Cael Vertudes, Troy and Dulce Cagata, Paz Calio, Samboy Olara, Midarda Abside, Fidel Aklan, Galambao Lucia, Teresa Gusoy, Maria Easter Radaza, Maria Janine Ranian, R. Romero and family, Halasan family, Josdada Liren, B. Viana Ranyowa, JNS Ice Cream Stick, June and Rufa Hamisola of LBC, Ariel and Sunshine of LBC, Vina D. Acedo, Eleuteria Sabanal, Alan and Sita on the Du family, Reynald Akas of LBC, Michael and CJ of LBC, Alex Sahulan, Delfina Chavez, Rosa Emangyaw, Rufino and Mercy Sahulan, Sumailo Fishing Supply, Edwin Lioren, Jermaine Cafe, Hagna Gasoline Station, Pharmacia Perfecta, Victoria Acedo, Pinky and Tony Atras and family, Alma Hamisola, Bandor Native Products, El Condor of Pundol, Liedo family of Pundol, Escobedo family of Canhulaw, Aris Lioren of Ujong, Emily Castro, Irene Hapson, Paula Galamiton, Rigatuna Photo Studio and family, Quadra family of Pangdan, and Juliet Hamora. Palihog manindog. Magampo kita. O mayong magbalantay, patalinghugi kami imong panun. O paimutang diya sa sipsibanan nga walay katapusan. Kaming mga karnero nga imong gitubos pinagi sa bilang dugo sa imong anak. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Painumduman ang tanang mga lay ministers sa binulan nga meeting karong adlaw, human sa ikadawang misa dinhi sa simbahan, ikan sa LM President. Ang nobina sa inahan sa kunayng panabang nagsugod na diha sa Abril 18, kada human sa misa sa alas 6 sa buntag, ug matapos kini sa Abril 16. Ang kapistahan sa inahan sa kunayng panabang pagasaulugon karong umaabot Abril 27, adlawng Domingo. Sa may alas 4:30 sa hapon aduna kitay misa unya isunod dayon ang prosesyon. Ang nagpahibalo hermanas. Reminders to all members of the Ilihan Shrine Restoration Committee. There will be a meeting today, April 21, at the convent at 3 p.m. from the chairperson. Dahang salamat. Atong daygon og pasalamatan ng Ginoo pinaagi sa masipang pakpak. Akong makanunayong pagpasalamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga altar servers, sa atong mga seminarians, sa Josephinians nga nag-sponsor karon sa misa, ug atong nindot nga choir ato silang pakpakan. Special thanks and special greetings sa atong anibersaryan karong adlaw. Nagsaulog sa iyang anibersaryo sa pagkapari ang atong anak pinangga sa lungsod, si Father Josue Cadorna. Aduna siya ay makauban nga mga bisita na si Reverend J. Unya na po ang iyang mga bisita kauban. Mahimo ba atos lang pabarugon o atong pakpakan? Balik-balik niya mo sa hagna ha. Manghinaot mi nga masinati ninyo ang kamahigugmaon sa mga hagnaanon sa inyong pagduaw.
Unya atong pasalamatan of course si Monsignor Ori nga mi concelebrate sa atong Santos nga misa. Salamat usab sa mga ninghatag sa second collection ato kanang ipadayon paggamit sa pag-edukar sa atong mga tao para sa umaabot nga eleksyon. Unya magpasalamat kami sa tanan nga mitambong kagabi sa atong gihimo nga candidates forum. Malinawon, malampuson kaayo ug salamat sa tanan nga didto atong pakpakan sila. Amo lang ipadayag ang pagpasalamat sa DYJP ug sa San Miguel Cable nga mi sibya nini live kagabi. Unya daghan nang ingon, Father, salamat yung kayo kay gitagaan tag maayong panahon. Ang ulan niabot pagkahuman na. Unya malinawon kayo, dili gubot. Nindot kayo ang participation sa atong mga candidates. Mga igsuon, ako silang giingnan, natay usa ka pundok nga angay pasalamatan. Kay simultaneously, while there was the forum, diha usab ang katawhan nga nag-ampo, prayer brigade, dina sa atong prayer room, ang atong mga sakop sa World Association of Fatima, ato silang pakpakan. Mga igsuon, ako'y mga importante nga pahibalo nga ang katisismo alang sa mga bata ning bulan sa Mayo, hapit na raba ang Mayo 1. So alang sa mga ginikanan, palihog, i-appeal ninyo ang inyong mga anak sa katisismo. Kay mao kini importanteng sinugdanan sa ilahang pagtubo sa pagtuo. Kadto na pangidaron 4 ngadto sa 12 anyos. Kung mahimo inyong paapilon, unya ang ilang enrollment karong Abril 25 ug 26, Huwebes ug Biyernes. So duha lang na kaadlaw, palihog arimos kumbento. Unya natay pangayoon nga enrollment fee para ning maong katisismo. Ayaw mo kalisang ha, kay basig mahadlok mo, mahal ra ba kaayo ang enrollment fee? 10 pesos. Siya ro nagyud puro magbagot-bot pa mo, no? 10 pesos. Wala na'y katunga sa inyong load para sa inyong mga anak. Unya ka na, dili na isweldo sa mga magtudlo. Kay wa gyud isweldo ang atong mga magtutudlo. Para na sa ilahang ID. Nindot biya pod, no? Ang atong mga anak mo eskwela sa katisismo na ay ID. Unya diha sa ID, ipapilit unya ang ilahang mga stickers. Timaan sa ilahang presensya matag-adlaw sa bulan sa Mayo. Okay? Nindot kini nga pamaagi sa atong mga organizers, ang atong PYM sa Hagna. Unya, Mayo naman naay Flores de Mayo, okay? Matag-adlaw, gidapit na ko ang tanan nga motambong. Nindot ning Hagna, kay dili lang mga babae ang manambong, pati mga lalaki, pinanguluhan sa Padre Cura, motambong sa Flores de Mayo. Gidapit mo na ko, tambong ta. Sa bulan sa Mayo, ha? Basig dito na mo sa Hunyo mo apil. Sa bulan sa Mayo, Flores de Mayo. Natay schedule, alas 3 magsugod ang summer catechism, alas 4 rosaryo, alas 4:30 novena, alas 5 santos nga misa. Napakoy pakapin mga igsuon nga mga importante kay nga pahibalo, pasensya lang mo, medyo taas-taas karon. Natay Jamgo Motorcade to Balili karong Abril 26 adlaw nga Biyernes, no? Niadtong milabay nga Biyernes, dito kami padulong sa Calabisita, ning agi mis kabungaan dito sa Kalunoy, Mayana, Buktol, Calabasita. Nya minaog mi. Nindot kayo among kasinatian, bibo baya pod. Mao na nga kung naamoy panahon, apil mo. Kay para masinati ninyo unsa kanindot ning magtrabaho ta para sa Ginoo ug para sa katarong. Daghan mig paramuot nga experience. Samtang namilit ko dito sa kapilya, sus dihay miduol nga babaeng tigulang, ingon, sir, wala day mo'y ulan-ulan, sir. Giaan nag-insect nga politiko, no? Pero padayon mi, bisan katawanan ang among experience, no? Padayon mi, nagani po'y uban, magbugal-bugal, oy, no? Napo'y singgit, nadunggan dyan ako, misinggit, hala, ayaw mong dawat sa inyong bahin, ha? Ako'y dawat sa inyong bahin. Tiyaw bagadzod, no? Pero sagdi lang, kay bisan daghan ang wa kasabot, mas daghan
ang mga hagnaanon nga nakasabot sa katarong. Sakto ba ko? Atong pakpakan ng Ginoo. Unya, mauto Abril 26, padulong sa Balili, adlaw nga Biyernes. Adlaw nga Sabado, kini alang ni sa mga voluntaryo sa paghimo og balay sa atong mga kabus nga igsuon. Karong Abril 27, adlaw nga Sabado, adto kita sa Pangdan, no? Adto kita sa Pangdan. Adlaw nga Sabado, Abril 27, maulang gihapon, magtapok ta diri atubangan sa kumbento alas 6 sa buntag. Kay musayuta para mahuman nato sa usa ka adlaw ang paghimo og balay sa kabus. Unya, inighuman ining ikaduhang misa karong adlaw, okay, after the second mass, naa kitay briefing sa mga Jamgo volunteers o sa mga lay ministers. Ang atong Comelec chairman moani dinhi, makiistorya nato, maghatag og instructions, very important. Mao nga akong gihangyo kadtong mga Jamgo volunteers o ang atong mga lay ministers magpabilin inighuman sa ikaduhang misa. Palihog manindog. Ang Ginoo man naa kaninyo. Akong gihangyo ako mga kaigsunang kaparian o bandiakuno sa pagpanalangin sa katawhan. Manalangin ka ninyo ang Diyos nga magahom sa tanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Nahala ng santos nga misa panglakaw kamurya sa kalinaw ni Kristo.